Gihan-ay nadaan sa Davao City COVID-19 Task Force ang mga lakang batok COVID-19 karong dunay local transmission sa Omicron Subvariant sa nasud. Ani ang report ni Argil Relator. Subay sa pagkumpirma sa Department of Health nga natala na ang local transmission sa COVID-19 Omicron Subvariant 2.12.1 sa parte sa NCR, Palawan ug Western Visayas. Sumala sa COVID-19 Task Force sukad nagsugod ang pandemya. Wala kuno nila giusab ang ilang mga estratehiya sa pagbatok sa pagkuyanap sa maong sakit nga mao ang prevent, detect, isolate, treat ug reintegrate kon PDITR. Actually, sir, nag-anticipate naman yun na taan, di ba? Before, I think I told the public na it's just a matter of time. Whether unsa pataka grabe sa ito ang ginatawag na border control, di naagi makalusot ana because just like what we've mentioned before over and over again, di man gyud nato makita ang virus, no? Some of those that are infected kay naay symptoms, some of those dili gyud magmanifest og symptoms, and then kung naa may magmanifest og symptoms, itago pa jud nila. So Karong ubos ang kaso sa COVID-19 sa syudad nga anaalang sa 14 ang active cases as of May 15. Nakatutok ang Davao City LGU sa bakunahan kontra COVID-19, pinaagi sa pagpahigayon og mobile vaccination sa mga government ug private establishments. Sa maong lakang, malikayan ang pagdaghan sa kaso ug paggrabe sa mataptan sa sakit ug galing mosulod ang bagong Omicron Subvariant sa syudad kung daghan na ang makadawat og bakuna, labi na ang booster dose. Busa hangyo sa kagamhanan nga dili na hulaton nga makasulod pa ang maong bagong variant una magpabakuna. The experts are still continuously studying this variant, sir. No? Just like any other new variants, sir, dili kita secure pa kanang concretely kung unsa ang ihang attribute. At the moment, sir, just like the Omicron variant, ano gyud siya, very infectious gyud siya, no? Parayong pahinumdum sab sa lokal nga kagamhanan nga epektibo gayud gihapon nga malikayan ang transmission pinaagi sa pagsunod sa minimum public health standards sama sa pagsuot og face mask. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.